So padayon ta ni ata sa number 2. Unsaon na to pagsukol ang atong kaaway. So Ephesians chapter 4 verse 30. And do not make God's Holy Spirit sad, for the Spirit is God's mark ownership on you, a guarantee that the day will come when God will set you free. So ang pagsukol na to sa atong kaaway, ang number 2 is mo pagawas kita sa atong baba tanan maayo kay aron nga ang balaang espiritu dili maguol. Kay once kita musukol sa atong kaaway, mupagawas kita sa daotang pulong, ang balaang espiritu maguol. Kay masakitan siya, kay ang iyang sugo nga higugmaon ang kaaway. Busa nga dili kita magpasakit og pulong kung kita mo istorya sa atong kaaway, ang tanan matuod lang nga gikan sa Biblia ang atong ibalos kaniya sa pag-istorya, dili kining atong kaugalingon